Hi vlogs, welcome back to my channel at Sikil Birungan Vlog. Kanya, babaeng di maarte, naghauling og halo vlog. Dili pare atong babae nga kikay vlog no nga naglait sa isig katawo. So what's up my video? Peace. Bye. Hi vlog, welcome to my guys no. Gato kog mga lalaki rin mga kugan mo trabaho. Ang mga babae sa day kugyan sa day kay nagato og vlog ko. Una galing. Oh. Ya, oni ra no. Kugyan sa day kayo pre gaba, pre buyag day. Dili pre gaba ano kanang pre buyag. Oh. Tara. Panday mason carpenter, electrician, plumber, sa kabong. Ya, ori ito. Nagalingan. Kabugat na no. Muna siya guys, no? A few moments later. Kini daw na ako ni mga future, kini mahimo ng 4 women. Kini mahimo carpenter. Magkanta na siya. Why does the sun go on shining? Carpenter mo na. Oh. Hindi ako may problema sa stinso kaya duwa naman sila direct. Oh, na ah. Okay, magtinabang nga sila, no? Pagkabulahan. Oh. Oh. A few moments later. Oh, na siya. Hello guys, welcome to my guys. Oh, tanawa ro niya. Karon nabuslot man diri ang mong kining para service na mo niya. Akong tapakan. Mura sa kog dressmaker ba nga og naay mga buslot, mga karsones, mga pantalon or mga t-shirt. Wala ako ning pantapakan ako nila. Yeah. Paano ni resulta ni mura ni half diamond. Mura half diamond. Karon diri na itapak ni apa itao diri. Mo ni buslot siya. Kita mo na. Ano yun na. Ada. Nya. Half diamond, half oblong. Half oblong. O, tao. Half oblong. Yung muna siya. Okay. Okay, patuloyin man natin muna ha. Oh. Ang resulta. Ay, sorry. Ya, nga akong video man camera master mo na siya. Si Wash out! Was out eh, was out. Thank you.